Ganus aman nga tugtan ka sa pagpamutol og lubi. Suma pa sa Section 4 sa Coconut Preservation Act of 1995 as amended sa Republic Act number 10593 kabahin sa mga sirkumstansya nga gitugot sa balaod aron makapamutol ka og lubi. Number 1, kung ang lubi ang edad nilapas na og 60 ka tuig kadtong tag-as nga lubi og mugbo nga kalidad sa lubi nilapas na ang edad og 40 ka tuig. Ikaduha, peligro sa disgrasya. Disgrasya sa kabtangan o disgrasya sa kinabuhi. Ikatulo, mokuha kamo og certification sa barangay nga pwede nang putlon ang lubi. Og ikaupat, dunay permit to cut gikan sa Philippine Coconut Authority. Mapakyas kamo og comply sa balaod, ang silot 2 ka tuig ngadto 6 ka tuig nga priso.